day na siya pa una na ipahubo ay porol. Ala lupig jud ka ko gaha kung galupig magasi mong manghod oy. Ayaw daw. Ko lupig juga si mong manghod ko boy. Ala ana nakahubo na. Sige, balik. Kumpiyansa magog ka. Wala pa man ka plaster si Sonson maro-maro. Maro-maro magay ka sa sunoy. O kob. Maro kayong magulang. Huwag di siya magbinaro, di ba nga siya kadaog? La, karon. Det var helt forfærdeligt. Jadi. Lupig yun si Jason Jacob doy. Labay dit na layo. Lupig ba dyan siyang manghulog ya? Bata ay. Klaro na kay Kalubinan District. Okay.
na, nangusi na. Nangusi na. Aw, nanggitik. Dry shirt. Uy, ganito yung shirt. Uy, ganito yung shirt. Okay. Sakit ako na. Bastos ng mga bata ni oy. Uy, ganito yung shirt. Inani po doon sa mga dagkong tao ba? Magdula, inani oh. Tangtanga gid ang short, kinahanglan para makadaog. Ayog si Paa ha. Uy, payaw, ito pa ay. Labay, ito Kita nangutin. Pwede na gitikay. Ipaningot ko si Chico. Gigiting. Surrender. Okay. Buset. Ayaw ah. Okay. Ayaw ko si ay. Uy. Uli. Okay. Okay. Oh, wala pa yung sunod. Kaon kung inubo da aw katawa. Surrender. Winner. Thanks for watching.